So, magkapanindog kita sa alang sa pagrespeto sa tulong sa Ginoo. So, kung doon na may mga Bible, atong basahon diya sa Genesis chapter 13. 13 verse 1 up to verse 13. So, ang pulong sa Ginoo ningon, gikan sa Ehipto mipaingon si Abraham sa amahan ngadto sa Negev uban sa iyang asawa ug sa tanan niyang nga iyaha. Nikuyog usab kaniya sila. Dato na kaayo si Abraham. May mga karnero siya, mga kanding, mga baka ug mga plata ug bulawan. Mipadayon si Abraham gikan sa Negev ngadto sa Bethel. Sa dapit nga iyang gituldahan kaniadto tunga-tunga sa Bethel ug sa Ai. Mibalik siya sa dapit diin nagbuhat siya kaniadto ug halaran ug gisimba niya didto ang Ginoo. Silak nga mikuyog kang Abram may mga karnero usab, mga kanding ug mga baka ug may mga tawo nga uban kaniya sa iyang pagkampo. Ug tungod kay daghan naman kaayong hayupan sila si Abram ug sila dili na paigo ang sigsibanan alang sa ilang mga kahayupan kung magtipon sila pagpuyo. Busa nagkaaway ang mga magbalantay sa kahayupan ni Abram ug ang mga magbalantay sa kahayupan nila. Niadtong panahona ang mga Kanaanhon ug mga Peresihanon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya niingon si Abraham kang Lot, dili angay mag-away ang imong mga tawo ug ako kay parinti man kita. Busa magbulag kita. Pagpilig yuta nga buot mong puy-an ug biya kanako. Kun adto ka sa usa ka dapit, adto ako sa lain. Busa gilukop ni Lot pagtan-aw ang palibot ug nakita niya nga ang tibok walog sa Jordan hangtod ngadto sa Zoar, daghang tubig sama sa tanaman sa Ginoo o sama sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala palaglaga sa Ginoo ang mga syudad sa Sodoma o Gomora. Gipili nila ang tibok walog sa Jordan ug mipanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingon niining paagiya, nagbulag sila si Abram dito nagpuyo sa Kanaan ug si Lot dito sa syudad sa Sodoma. Sa kapatagan, si Lot dito sa syudad sa kapatagan. Nagkampo si Lot dool sa Sodoma. Daotan kayo ang mga tao dito ug nagpakasala sila batok sa Ginoo. So mao katong pulong si Ginoo makabalingkod ang tanan. So ready na ba mo sa mensahe karong gabi una? So kita maglangan atong i-welcome ang Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Oma. Okay, mayong gabi Sab, Jadisi. Mayo ba yung tibok simana? Daga po dili mo na maayo sa tibok yung simana. Okay, tapi na kung puro lang yung maayo. Naabya po yung mga dili maayo nga niabot. Pero himuon niya po maayo sa Ginoo. So, ato tas topic na ito karon, a lot of compromise. A lot of compromise. Ang tao nga kompromiso. So, kini ang title karon nag-point gini ni Lot. Mo ganing titulan ako a lot of compromise. Kay kanira yung teksto dire nga makita nimo in Genesis 13 nga sila ni kompromiso siya, ni compromise siya. O kini nga teksto nagulagway kini sa mga Kristohanon nato. Yan ang mo point uban natong mga Kristohanon nga dunay panahon nga ni kompromiso ta. Napay panahon nga ni compromise ta. So, adto ta sa topic na to. Ang Genesis 13, kung imo tanawon from Egypt gikan sa Ehipto si Abraham
o si Lot, yang pangumangkon, kani silang duha, pareho nga dato. Pareho nga naay mga sulugoon, pareho nga naay mga karniro, pareho nga daghan kayo sa mga kabtangan. Ya pag-umangkon niya, puyuan niya si Abraham. Niabot sa point nga lisod na kayo ang sipsibanan tungod sa kadaghan nilang hayupan, silbi kay mga anak mo na siya. So wala na igong kasipsiban, nag-away ang mga sulugoon nila. Ilang mga sulugoon, nag-away. Muna nga dinhi na itabo nga nakompromiso gyud ni Lot nga nipili siya og nindot kayo nga lugar. So dili di tanan igsuon yun na una sa uban nga kaning pagkaabunan siya mo nindot na imong kinabuhi. Mo ni ang yun na una ni Lot kay abunan siya na siya tsada lang yung kinabuhi. So sometimes ang abunan siya mahimong burden sa matag usa. Dili tanang abunan siya makahatag na itong kalipay. Doon ay abunan siya nga makagool sa imuang spirituanon. Muna nga ayaw pag-expect nga ganahan kong abunan siya, ganahan kong daghan kayong blessing, but if manaan ang mga blessing na ang abunan siya, basig mapareho tanglat nga kompromiso. Ang resulta sa kompromiso ba ating sigutan ni kagabion. So ato ta sa word na compromise. Ang word na compromise, ang meaning sa Webster Dictionary siya, a change that makes something worse and that is not done for a good reason. Kaning pagkompromiso daw, usa ni siya ka decision nga dili maayo ang imuhang rason. Imong gidesisyonan ni siya nga muna imong pilion, pero pag abot sa unahan, dili maayo ang resulta tungod kay dili mapud maayo ang imuhang rason. Although nindot kayo ang imuhang intention, pero wala ka sa eksaktong rason. Muna nga sila nindot kay intention, pero wala siya sa eksaktong rason. Pwede ang tao nindot kayo kag intention sa imong pagkinabuhi, nindot kay kag plano sa imong kinabuhi, pero ang pangutana naabag kay mga rason sa imong intention. Kay dili tanang tao nindot kay rason sa ilang intention. Now just like for example, ang intention na maligyag sabo. Intention na nindot kayo maligyag sabo. Pero nindot ba rason? Kay dali puro madato. Manang ingon nga dili tanan mo plano intention nindot og rason. Kay dunay mga tao nga galabaw ang ilang plano nindot kay intention pero ang rason makadaot sa ilang espirituanon. Muna atong tukyon karon kay basin usa tas mga biktima ini nga maayo kayo tag intention pero ang mga rason nato makadaot sa ato ang pagpangalagad sa atong espirituhanong bahin makaguba. Mo, di ba? Yun siya dire make something worse and that is not done for a good reason. So kaning compromise daw sa amin siya imong parehason ang maayo o dili maayo. Munay compromise. Bitaw maghuna-huna ka nga. Ako ni himuon kay okay ra man gud ni. Pero inigripyo ni muskulong sa Ginoo dili okay. And then imo ra yung buhaton kay imong huna-huna maayo ra man gud ni daghan mo kung gabuhat ini. Compromise ang tawag ana. Kana bang imong sabton nga ang maayo o ang dili maayo imo harang i-equal pareho ra. Daay mga gisubitan sa pulong sa Dios nga di gyud maayo alang nato. Nya sometimes ang tao ang Kristohanon ingnon lang niya maayo ra gyud oy ako ra guni buhaton kay maayo man gyud. Now, dunay mga karakter sa Bible nga ni compromise pud sila. Mutuo ba mo nga doon na po yung mga bantugan kayo mga tao sa Bible nga compromise sila? Mas bantugan pa gani sila nato. Now, adto ta ni Aaron. Igsuon siya ni Moises. Abi mo igsoon siya, Aaron ni compromise siya. Kompromiso siya. Sa Exodus 32, pag ingon sa mga tao, Aaron, himo tao Diyos. Si Aaron, leader siya. Si Aaron, igsoon ni Moises. Si Aaron, siya ang tigpamaba dito sa Ehipto.
Si Aaron nakakita siya sa milagro sa Ginoo dito sa Ehiptong gihimo sa Ginoo. Si Aaron nakakita siya pagbuak sa Red Sea. Si Aaron nakakita siya sa mana. Si Aaron nakakita siya sa tubig, nakainom siya sa tubig ikan sa bato. But ini nga point igsoon, kompromiso siya. Lahi sa siya igsoon. Ipaging sa mga tao, Aaron, imo daw kay tag Dios nga para atong ingnon nga mo ni nakadala nato sa Ehipto. Yun is Aaron. Di ambi na yung mga singsing, ambi na yung mga bulawan, yung mga Dios, ambi. Di ihatag sa mga tao, giitsas kalayo na purmang gold nga baka. And then, pag abot ni Moises, kung sa may gihimo ini mga tao nimo, ngano man giangin nimo ang Israel sa pagpakasala. Iyon na is Aaron. Batuon magukunila. Insert igsoon, si Aaron, bang na-compromise siya, tungkol kay man pleaser siya, main pleaser ba? Gusto siya magpahimuot sa mga tao. Sometimes, makompromise ang tao, makompromiso ang tao kung magpahimuot yun sa tao. Kaya bang di ko sa mustan sa kamatuoran, makompromise niya. Muna na itabo ni Aaron. And just like Paring Ili. Kabasa mo ta sa istorya ni Paring Ili. Si Paring Ili na siya mga anak na nagserbisyo ko sa templo. Naaba na iyang mga anak. Huwag man siya kabuyag sa iyang mga anak. Kaya iyang mga anak dito, katong mga halal sa mga Israelita, pangayuan mag-duble. Ila mang ilugon tong dili ilaha, ila pag yung pugso ng mga tao, ambi na ba? Kaya mo na nang kanong gutom kayo ni. Muni ang mga karakter sa anak ni Paring Ili. Kuya, si Ili wala ra. Insert ka natin pag-compromise igsoon. Kung dili mo na kayo mahitabo nimo, o nahitabo sa imong pamilya, o nahitabo sa laing tao niya, dili ka makabuyag, kompromiso ka na ikaw nakabalo sa matuuran. Amen? Munang pasensya na inamoy gilabanan sa iyong anak, bisag sayo, in the sight of God, kompromiso ka. Munang ayaw pag-expect nga, maayo ang kahimtang sa unahan kung kompromiso na karon imong ginabuhi. That's why kini nga topic, alang natong tanang Kristiyanon, kay sagad, dali kay ta mo compromise. Inong dumis Paring Ili o si Aaron, dali kay sila ni compromise. Tapag yun, King Solomon. King Solomon, kayong siguro ta, siya ang wisest king of Israel. Pinaka-wise, pinaka-maalamon sa tibok Israel. Walay laing hari. Nung makalabaw niya, ni gasto ang reyna sa Siba para maadto lang yun niya kay nadungog siya na sa tibok Jerusalem. Maalamon siya. Tanang pangutana matubag niya. Amen? Pero, sa daklit lang, nga daghan siya kasawa. Yang asawa ni Hangyo, tukuri ni mga Diyos kay mo niya mong naandan nitos among nasud ba. Si Solomon, kung mo kay daghan siya kwarta, daghan siya bulawan, sige, tukuran ka mo. Kaya ni-appeal pag yung simba. Amen? Kasi, kayong tangas King Solomon, wisest king, wala siya na compromise. Compromise siya, Na-point siya ginabuhi na compromise siya. Ni-depart siya sa Ginoo. Tanawa ang ginabuhi. Kompromiso siya sa kadaghag bulawan, wala nakatabang niya ang daghag bulawan. Wala nakatabang ang daghang kaig sundalo niya. Sa panahon nga ni kompromiso siya, ang tibok Jerusalem, ipalumpag sa Ginoo sa hari sa Babylonia. Ngano man to? Tungod sa iyang pagkompromiso. Ang tao di ay nga kompromiso, walay nindot na sangkutanan. Nindot sa sinugdanan, pero walay nindot na katapusan. Ibutang ni simong minauna. Kung kompromiso karon sa imong pag-alagad sa Ginoo, nindot yung pagsugod, pero dili ka mag-expect og nindot ang katapusan. Kung kompromiso ka, hinumdumi si King Solomon, perting nindutak sinugdanan, inila, daghag bulawan, tanang hari mo sa lodo niya. Pero at the end, tanawa at the end, nindot ba? Amen? Napabata niya? Manang atong tunan karon kaning topic, a lot of compromise. Kadus ang ang tao mo compromise. Number 1 na point ikson. In times of abundance, we tend to depart from God and compromise. So bisaya pa, sa panahon sa abundansya, nanog yung matintal dayon ta sa pagpalayo sa Ginoo o nahimong kompromiso. Amen? Abi nato, gi-expect ginato o madaghan kong kwarta, daghan kong sakyanan, adi na dyan ko makompromiso. Sila daghan
karniro, daghan kay sa kabtangan, na compromise. Abi ni Migson, ang pag-adto ni Abraham ug Lot, gikan sa Negib, paingon siya sa Bethel. Ang meaning sa Bethel, akong gitan-aw, sa Hebrew o sa English, meaning siya, a house of God ang Bethel. Muna nakaana ko nga, sa kadang lugar, lalo bang gikag Negib, agi man sila Bethel. Ang rason di ay, kay ang Bethel, house of God. Moda ito ang gitukurag halaran ni Abraham na dito sila magsimba. Insert, si Abraham o sila, kay parinti sila, kanunay silang magsimba dito sa Bethel na sila halaran ng gihimo. Pero, sa diyang abundansya, muna itong lingon, nga ang abundance, usay may mong burden. Abundance may mong burden. Kaya naman, na-burden sila. Isa nag-away naman yung itong mga kwan, madabay, yun si Abraham, pili daw ay kag, asa ka. Kung yung tanamon, gipili ni Lot ang syudad sa Sodoma ug Gomora. Insert, nalayo siya sa Bethel. Amen? Sa laing pagkasulti, nalayo siya sa simbahan. Pero sometimes, atong pagpili, o di ta magbantay sa unahan, nalayo na dito sa pagsimba. Kay sila, doon siya sa Bethel. Doon siya simbahan. Pero sa kaabudansya, mo igamit ang kaabudansya niya na nalayo siya sa simbahan. Muna akong gingon nga, in times of abundance, we tempt to depart from God. Now, abudansya kay Solomon. Daghang kay bunawan. Pero ngano natintal siya? Ngano nagpalayo di siya sa Ginoo? Ngano mas gipili niya? Nga pwede man tayo yung koreksyonan tayo mga saay. Ako'y hari, ako'y magbuot. Dahan ko bulawan. Anong kamoy magbuot na ako? Nga patukuron ko ninyo, Diyos. Ako'y magbuot ninyo. Uy, natintal sa igsuon. Muna nga, sometimes, maigo tani. Kana bitaw, bahalag dili ka kasimba, basta kay abudansya. Tama ba ta diha? Ayaw yung pilihan nga, imong una-una, abudansya na meron, wow! Wa na tayo mo simba, kay abudansya daw. Muni ang una-una nila. Blessings, usahay, makapalayo na to sa Ginoo, ang kadagaya. O dili ka magbantay. Mao lagi nang atong intensyon, bantayan na to, o sakto ba tag rason. Kay usahay, makapalayo na to sa Ginoo ang kadagaya. Now, abi duway kadagaya ra makapalayo sa Ginoo napa. Adunay tawo nga dili kasimba tungod sa kawaladon. Amen, maamin tanan. Naabi ako'y tawo nga di daw sila kasimba kay tungod lagi gid ang kawala, kalistanan, pastor di gyud kasimba ano man sis. Naman brad. Kay lagi mi bugas, wala mi kwarta, unya mo lang mi panahon na nga, mo daginot mi, tipo isiling ba pastor, magasto yun na mo, kay usaw mang walang-wala yun. Tinood ba? Mana sometimes sinana ang Christian. And, basig nagtuod ang kana lang yun, kanang panahon sa kulan doon, dili makasimba ang mga tao o naapod, no? Pero, aduna po'y wa na kay sinimbahan tungod sa ilang pagkaadunahan. Ilingi ang tapad ni Ismaili. Adunahan pa ba o smile? Adunahan pag smile? Pero aduna po yung mga wala na kay sinimbahan daw tungod sa ilang pagkaadunahan. Amen. Allah. Sa ato pa din, pagsimba di ay, na ay mga tao nga wala kasimba, kay wala. Doon na po yung mga tao nga wala kasimba, kay perti naghana. Ya, apong tanaan, asa mo ka mo pili? Christian, watay pili na na. Manaakas ka wala doon, o naakas ka adunahan, simbahan doon imong mindset. Amen?
hinaot nga simbahan imong mindset, dili gusto ang Dios nga pariha tanglat nga pagkadunahan daghang karnero, uy Sodoma ang mindset, dili na bitil. Palayo siya bitil. Palayo siya simbahan, imo na i-apply, nagpalayo siya simbahan. O katong mga hayupan yang giakatan. Muna nga usay muraghan naman atong hayupan. Mga panalangin sa Ginoo. Yung usay murag masangit, akong bigal, akong kalabaw, baka, murag atong himo ang rason. Wa na ba yung lain pamaagi? Sila, wa gusto kita lain pamaagi. Nga naawon ta sa mga sulugon, pwede mo ta siya, ay naantay ko mga sulugon. Sige, kamo lang dito sa Sodoma, sa Kapatagan, kamo lang dito. Pabilon dito rin niya, mantor ako na dito, buduaw ako na dito. Wa na ay lain pamaagi, uy. Uy, napilong mo siya dito. Isa ta na. Yaan ang simbahan. Amen? Dili ta pwedeng musuhin nila. Ang kadagaya, walay question. Walay pangutana kung ikaw nag-desire og kadagaya. Ang Diyos, kalipay po sa Diyos nga ang iyang mga katawhan mapanalanginan. Amen? Natin yung mga desire sa Ginoo, yung mga plano sa Ginoo nga, gusto ko sa Ginoo nga, makabaton po tao kadagaya. Kanang giyon sa John 10 verse 10. Nga nyanin siya aron makabaton ta kinabuhi madagayaon. And Jeremiah 29 verse 11 aron nga sa ato mga ubananta sa ato mga laraw mga plano kay napoy plano ang Dios nga mahimutang prospero. So walay question kung daghan ka og salapi, adunahan ka daghan ka mga kaptangan. Pero ang question dia sa panahon sa kadagaya basi bayag nalayo ka sa Ginoo. Amen? Napabata diya? Base bayag nalayo ka sa Panginoon o nahimong miserable ang imong kinabuhi. Dili maayo na noon ang paingnan tungod sa kadagaya. Kung hinaot ta nga pareho ta Daniel o ni Jose. Muni ang gusto sa Ginoo nga mapareho tang Daniel ni Jose. Ano sama si Jose? Si Jose, gipanalanginan mayo sa Ginoo sa Egipto. Pero ni-compromise ba siya? Pag kubit atong asawa ni Potiphar, dali daw siya, layo ito sa kanto. Yung ba siya, sige, dami, hindi ko na gusto. Wala siya ni-compromise. Blessing na kaito niya. Itagaan sa authority sa ni Potiphar sa iyang kaptangan. Pero gawas lang yun sa iyang asawa. So in short, Susi, wala siya ni-compromise. Sana ang tao na wala ni-compromise. Damor siya giangat sa Ginoo. Pahimong gobernador. Pero tanawa, si King Solomon, nga gikan sa pertipakanatuwa, dato kayo sa taas kayo, hagba. Grabe. Na? Napabata diha? Nang maparinutan ni Jose o Daniel, dili kompromiso. Maana man kas kalisdanan o pagkaadunahan, kinahanglan dili ka mawala sa simbahan. Ngano man, kay kung mawala ka sa simbahan, tungod sa imong pagkaadunahan o tungod ba sa imong kalisdanan, dili maayo ang imong saputanan. Magmahay ka sa unahan. Amen? Mura sa tula, pero umunit tinuod. Magmahay ka sa unahan. Ikaduha nga punto igsoon. When people look based on intention, not on motivation. Kung ang mga tao daw, sa ilang pagpananaw, nakabase sa intention, pero dili base sa rason sa ilang kasing-kasing. Doon na po di tao nga ang intensyon niya maayo, pero wala sa insakto rason. Ato tas kinabuhi nila. Pag-design niya, nga muna akong pilion, kapatagan sa Sodoma, doon sa syudad sa Sodoma, pero ang una nang himo, kitanaw niya ang palibot. Matod pa sa istorya, gisuroy usa nila ang palibot, the plain, valley. Pagtanaw nila, wow, Hindu tao eh. Matod pa sa istorya,
nakita nila nga ang kapatagan dito sa syudad sa Sodoma o sa syudad at bertindaghanag tubig abundansya, umatod pa niya, murag tanaman sa Ginoo. Hinduta oy, murag tanaman sa Ginoo. So ang gitanaw nila outside. Wala siya nagtanaw inside. Ako na-explain it so on. Sometimes ang intention nila nindot kay sa God. Mayo kayo, piliyon na ko ni. Walay supak si Abraham. Sayang gipili. Kaya pag umangkon God. So nindot kayo ang yung intention, pero ang yung intention igsoon pang outside lang. Napabata diha? Dili pwede di ay nga atong intention karon pang outside lang nga mga material pero wala kay motivation inside sa imong espirituhanon. Sila wala sa motivation unsay mahitabo sa unahan sa iyang espirituhanon. Hinumdumi nga sila ug si Abraham nabatasan nila ang pagkamasilimbaon. Pero ani pagkapilian na niya wa na siya rason nga sayang rason outside na lang. Sige kay ako mga karniro, no, nindot kay kahintang, daghang tubig. Uy, bagon sa mga daghang tubig. Niya sa sulod sa mga kasing-kasing mo na tubig. Sa pulong sa Ginoo. Amen? Now, kung nakabase lang tas mga intention, may tabo nga worldly ang imuhang mindset. Kung intention lang kakutob, mahimong worldly ka. Mahimong makompromise ka. Kung atong intention, dili o banag motivation. No, ang intention ako ni-explain. Ang intention, pwede na natong Kristiyano na natay intention. Pero dili pwede nga kutob lang tas intention. O wala tay motivation ka ng motivate ba? Nga naman, kay ang motivation, mo ni ang rason mo sa sunod. Kung anong mo na yung intensyon. Pag intensyon mo, naagod kay rason. Unya ka ng rason mo resulta na, may epekto na sa sunod ni mong bahid. Now, just like for example, intensyon mo, manhig simbahan. Nakabata niya? Intensyon ba ninyo manhig simbahan? Yes, mo yun kung intensyon. Nga naman, imo madjunggi, imong mga trabaho, imong panimalay, gibiyahan. So, intention nila, Miyerkules, Domingo, at tubig ko, musimba ko. Pero ang pangutana, na-motivate ba ta sa itong pag-atong simbahan? Now, dili pwede nga intention lang ka. Intention ni mo manhig. O niya, pag-anhig simbahan, nasuko ka. Kay nawalihan sa pulong sa Diyos. Ang pangutana, na-motivate ba ka sa pulong sa Diyos? Muna ang niyon na sometimes ang Christian, good intention, pero wala sila saktong rason sa ilang sulod. Wala gyud nakamotivate. Kanapang dili sila ganang mamotivate sa sulod. Ngano man, intention atong simbahan. Unya, sa simbahan ay pulong sa Dios. Nagwalihan sa pulong sa Dios, dili na mamotivate. Mangluod, masuko. Sawayon pa ang nagwali. Na-motivate ba ta? Wala ulit. Muna sila. Outside lang yung gitanaw. Pero wala na-motivate ang yung sunod. Wala siya nagmatter nga agang sunod ay ma-doubt dito. Kung dili siya masilimbahon. Kung katulad yung piliyon, wala na siya. Ay, good intention. Muna sometimes good atong intention. Manit tagsimbahan. Pero mawalihan mong luod. Ano pigsoon nga intention o ba na mong motivation? Baka motivate ka. Napabata diha? First anang imong intention. Sa simbahan ko, daghana mang bapa. Daghana mang gwapo. Simba ko. Di ba intention? Naaw pa yung banay nana. Ay lang intention. Panggwapo. Panggwapa. Simba ko kayo. Akong pakipon do akong crush. Syaro, o di siya makras, ani akong gihimo. Nga kusog kong matog simbahan, kusog kong mampo, kusog kong batas kong kamot. Ang iyan ay pagantong intensyon. Para nga, katong yan nakrasan,
wala niya ang atensyon. Ang iyang intention, buhaon po niya ang atensyon sa iyang class. Oy, nahitabo igsoon, kay intention lang siya kutob, walay motivation. Pag kauyab, nabulagan sa uyab, wala po simbahan. Napabata diha? Basta wala gani motivation, intention lang kakutob, wala yun na simbahan. Sakit di kayo nabulagan ka. Okay, bulagan dahil ko nimo. Kutob bro niya. Wala po yung motivation na mabalik pag simbahan. Grabe na, no? Sinsya na sa mga ego ini. Pero usahay, intention na to. Uyabon ko niya. Pahalag dili Kristuanon. Uyabon ko niya. Uy, pag-abot sa problema. Yaan ang simbahan. Kaya katulaging taas ang gilong. Talimti ang gilong. Mani mo piliyon. Kung sa man talimti ang gilong. Kunya angin mo ang espirituhan. Wala na nilagong. Napabata niya. Munang, Christian, dili ta magbase sa intensyon. Dili sayop nga naka-intensyon. Dili sayop nga intensyon ni mo ato kang simbahan. Pero ang nakasayop diha, kung nisimba ta, nga wa tay motivation. Pag-abot simbahan na tulog. Intensyon na to simbahan, pag-abot simbahan, unlang ug banig ang una-una. Hallelujah. Tingnan yung tapat. Ayaw pag una-una ng banig. Sino pag una-una ng banig? Tanawa ka? Diba? Sometimes po, magbasa tayo, magampo, intensyon na po to. Wala ta na motivate sa itong ibasa. Imong intensyon, kay naagot tayo, sabo sa G12 Vision, naaraw niya ini, 90 days challenge, wow. So, imong intensyon, humanon yun. Imong yung unahan, tubiling mo, ang pangutana, basig na kung ato ra di-comply, ato ra intensyon nga mahuman, pero wa gyud na motivita sa atong nabasa. Ang motivate igsoon kanang giusab kada adlaw sa imong nabasa. Unay na motivate. Dili pwede nga magbasa ra ampo imong intensyon ampo ini urasadi. Nagsit ka intensyon, good intensyon. Oy, pag ampo ni igsoon, hapit ka maumod. Kaya wala na motivate imong kasing-kasing. Dili pwede nga kutob ra kas intensyon. Imong intensyon, mudaig sa simbahan, mo kanta. Okay, ako kung magkapapilay na gani, kay dili na kinasing-kasing pagkanta. Nawala ang motivation. Diba? Kagi beta usahay anak. Hindi ko ganahan ang kanta. Yang intensyon, mo rin simbahan kay musimba, mo kanta. Hindi ko ganahan ang kanta. Na-motivate ka na. Muna ka, a lot of compromise. Daghan na yung panahon na kompromiso ka, oy. Ba? Napagyod. Daghan kayong mga tao, magpatabang sila kampo, kaya na sila pangayon sa Ginoo, di good intention. Kaya magpatabang kampo, magpa-pre-request. Wow, good intention, magpa-pre-request. Sigyod, karamir pulis, pre-request yun. Pagtubag sa gipangayo kay magyatago ng Ginoo, gitubag. Sinaw na ang bangko. Pagkasunod ng pulis. Napa ba na motivation? Dili oy. Ang naay motivation igsoon, naa kay gipangayo sa Ginoo, nya wala tubaga, musimba gyapon ka. Ug nya na kay gipangayo sa Ginoo, nya gitubag, musimba lang gyapon. Dili kay katong manungan na panalanginan, na blessingan og motor. Wala na, ato itong simbahan. Sige, nagsuroy. Asa ang motivation? Good intention kaya nagpa-pre-request. Uy, nawala ang motivation. Kaya ang motivation, so, dili na mo give up. Kung na-motivate yung ka, dili ka mo give up, magsimba. Una'y tao nga na-motivate. Uy, sila, wala na-motivate. Intention lang, they give up sa Bethel, House of God. They pili sa syudad sa Sodoma o Gomorrah. Ngunit, motivated people never give up.
Kabalo mo kana mga motivated yung mga tao, dili na mo give up bisag unsa nga sitwasyon, bisag unsa nga sinatian, dili na mo give up in serving God. Amen. Bisag unsang tahas ang ihatag ana, di na mo give up in serving God. Kaya na motivate. Tagantang example, si Jose, si Daniel o si Job. Muni ang mga tao nga na-motivate yun ni Lord. Na-motivate yun sila silang pag-alagad. Na willing nilang isurrender, bahalag tamayon sila, bahalag sawayon sila, bahalag itambog sa langog sa liyon, bahalag gikas ulo mo sila palapahubag, nangawala ni mga hayupan, nangawala ni mga anak, kay na-motivate, nagpabilin sa Ginoo. Muna ang ipangita sa Ginoo igsoon. Dili ta pareho nila nga lot of compromise. Ang gusto sa Ginoo mamotivate ta nga never give up. Natong kanta, kung mapit ka lang, ipaglaban mo ang katotohanan. Hindi ka ng kataan. Ato na ipapliw niya. Kumapit ka lang kung Tagalog. Ikatulong ang point igsoon. Nga di na compromise ang tao. When Christian, close to the people of compromise. Grabe ni. Kung ang mga Kristohanon di ay nakig-sandurot, nakig-close sa mga tao na kompromiso po. Christian, bisan pagdili ka compromise. Pero ang imong sword karon, imong nakapalibot, mga taong kompromiso, mabot sa point na matakdan ka silang karakter. Ano man sila? Ang storya diri, matod pa sa gibasa kanina, sila nagkampo doon sa Sodoma, doon sa syudad sa Sodoma o Gomora. Ang gisigutan dito, doon lang. Sa to pa, wa pagod sa kasulod sa Sodoma o Gomora. Doon lang sa syudad o Sodoma o Gomora. Uy, kaya nangasawa man siya taga Sodoma. Ang naitabo, nasulod na gyud siya sa Sodoma. Ang kanhing doon ra, naanagyod siya dito sulod. Kahit kaya sa baka nakasulod. Muna ang Bible ngayon, nahasol ang kalag nila tungod sa pagkadautan sa mga tao. Now, ang study igsoon, ang syudad sa Sodoma, muna siya gitawag o Sodom is a city of compromise. Amen? Ang syudad sa Sodoma gitawag og syudad sa kompromiso. Halos tanang tao dito mo compromise sa pamagis Ginoo. That's why kining syudara gitawag city of compromise. Karon kay sila nga lack of compromise ko ni sulod sa compromise na syudad. Wa na puro kompromiso na siya una-una. Hindi na pabata niya. Matod pa sa Bible, bad company corrupts good habit. Kung makikuyog ka sa mga bad mga kumpanya o mga tao, may mong kurakot ang nindot nga kinaya. Masilimbaho maguto sila dito sa kauban pa silang Abraham. Good ang yang habit. May nampuon, masilimbahon, mahinatagon. Uy, mag-abot sa syudad sa Sodoma Gomora. Nawala ang yang pagkamasilimbaon, pagkaminampuon. Wala. Kung sa initabo na, kompromiso. Tagantang mag-sample ng kompromiso siya. During sa duha ka anghel, niadto sa syudad sa Sodoma Gomora, makighilawas unta ang mga bayot, mga bata o abot tigulang, puro bayot. Niadto sa balay ni Lot. Nyanyahan niyo, Lot, naam ito mga gwapo diya, baka buok. Pag-ausa na kay amo ng panamas-tamasan. Ang gatla mo na itong mga laki nito. Yun na yung sila, maluoy in taon mo. Ayaw in taon ni. Di ba? Ayaw in taon ni. Mga balaan ni, uy, maluoy taon mo. Kanilang akong nakabuk anak, halaw pa. Lugusa. Tanawa ng pagkakompromise ni. Dili ito bagay, oy. Nga yung anak intrigo, iparit. Kaya ni mo? O makaulaw kayo? Nga ikaw amahan, imong bakabuk anak dalaga. Iparit sa taga Sodoma Gomora. Kompromiso na. Dili na inline sa word ni Lord. Kompromiso. Natakdan sa mga tao dito. That's why ang kaning doon na sa kompromiso, karon na kinaiya na ang iyang kompromiso. Insulto kay dos dua kabuk dalaga. Siguro ang dua kabuk dalaga nila naminaw. Grabe ko niya itong amahan.
Manang, huwag ka kanong aron? No, si Papa parikta. Di ba? Huwag ka tayo panagsultian nilang duha. Gusto man ni Manang. Amahan pa ba ning tarong? Nga iparita aning mga bigat na aning mga suduma? Di ba? Wala'y pugong-pugong sila. Dako, ito ako magkalaga rin. Mo na eh. Anak pa na mas nabasin nyo. Grabe ang mga anak. Nga naman, kaya nakompromiso na yun sa tudo. Gawas pa nga na, nangasawa mo siya dito taga-Sodoma. Nga otro pong yung asawa kompromiso. Pag-instruction sa Ginoo, lahat, dalagan mo, ayaw, lingi. Ang asawa kay kompromiso, lingi. Asim. Diba? Sila, na-compromise, tapos, kung mo tanawag, wala na sa respeto sa mga anak. Napa ba kayo respeto nga iparit ni mo ng dakabok anak? Wala sa respeto. Ang dignidad niya, iyang ipanaligdan, iyang ko malingon. Pero ang dignidad sa mga anak, og makuha to, og marinto silang duha. Tapos may naong nilat, makaulaw kayo. Muna nga, pagkahuman na to, nakagawa sila, layong doa kabuk anak, kauban ni Lot, ang naitabo po, wak po respeto sila sa iyang doa kabuk anak. Gidulgan po sila. May napabata diha. Gihubog sila sa magulang. Iyon ang tong magulang dahil umana mo may gabi. Gihubog na nakos Papa. Oh, sunod si Mana. Tulog adlaw, ikaw na ba? Hugga si Papa. Gihubog nila sila. Dayong nakikilawas sa doa kabuk anak. Puro nakaanak. Nya, giunay ras amahan. Naman na, wa sa respeto sa iyang anak, karon nabalipod, wa na po respeto ang anak sa iyang amahan. Unsa may cause ana igsoon tungod na sa kompromiso. That's why makaanit ang walay respeto sa atong anak o sa atong ginikanan tungod sa atong pag-compromise. Napabata niya? Pero naitabo man nila, wala lang kapasangilan ni. Kompromiso manggod siya. Amen. Napabata niya, brag nahilo man ani. Tapuson ta mo sa istorya sa Paka or Baki. Dunay usa ka kumakaon og paka. Iyang lutoon ang paka na diretso buhi ra. Di gisulod niya kawa nga gabukal ang tubig. Nilukso-lukso ang paka. Nangita sa ikdiya nga parang kay dinalian ba? Init man, nulukso naman ang paka. Isa yung himigson, ay, isla na ko ng tubig. O katong medyo bugnaw yun magkuha kong ice water sa rep. O isulod sa kawa, ice water. Ano? Ituslod niya ang paka. Agoy, wala ning lukso ang paka. Nikuob na sa tubig. Sabi ni mo ng pakaigsoon, mukuob na bugnaw ang tubig. Pagpangita na sila bugnaw ang tubig, makakita nila bugnaw ang tubig, ito na yun. Buoy na, wala na ni lukso. Itaklo ba kaldero? O taklo ba, katong kawa. Ito sa sulod. O dayon, iyang gisigaan ang katong kawa. Di pa ulit itong kalayo ba? From the start, ang bugnaw. Idota. Agoy, nagkainit man. Nagkainit. Nilukso-lukso siya. Tasulod. Kung saan mo niya paglukso, nga na may taklo, ulahina ang tanan. Nga naman to, kompromiso ang paka. I-compromise mo ang paka. And sometimes, maguna-una ta, na during sa itong pag-compromise, from the start, okay, bugnaw. Ala, komportable kayo ko. Nagkompromiso ko, komportable kayo ko. Pero ikson, at the end, kana bang magkadugay. Sige ni mo compromise. Struggle na ka. Makabantay na ka sa mong ginabot. Struggle na ko. Si Solomon na struggle na. Si Paring Ili na struggle na.
Sila na struggle na. Wala respeto yung mga anak. Diba? Murag pa ka. Na struggle na. Ano man? Di naman sa kagawas. Kaya na naman sa sulod sa city of compromise. Maglisod na siya o gawas. Adutas panapos igsoon. Mga kaigsunan, diyan ni Kristo, napagkata diyan. Muna yung ibutan sa muna-una. Naman kay kalisdanan, kung namay kahamugaway pagkakaroon, pinangala ang mindset ni mong simbahan yun. Ikaduha, kung naman kay mayong intention karon, dapat imo na siya paubanan og good motivation. Mayong intention, dapat na po kay mayong motivation. Ikatulo, makig-close yung ka. Makikuyog ka sa mga tao nga tabangan ka nga mo-grow sa Panginoon. Amen. Dili basihan nga nindot ka nagkahintang sa sinugdan, nindot ko kag padulungan. Daghang senaryo sa Bible nga dili mayo ang ilang saputanan sa kalayhan tungod sa hinungdan nga pag-compromise. Amen? God bless JDC family. Amen. So, daghang bata nakatuna nigsuon. So, kabalo mo igsuon ang pamilya ni Lot. Mao siya ay kagikan sa mga kaaway sa mga Israelita. Kabalo mo? Siya ang kaliwat sa mga Ammonites, Moabites, sa mga Canaanites, sa kasabong sa pang mga Nites, tungod sa iyang pag-compromise. So, inaanak ko ang mahitabo nato kung mo-compromiso ko ta. Kung dili tagahandahan, may mong kaaway sa mga pinili sa Ginoo or sa mga katawan sa Ginoo, stand. Ayaw compromise. So, kabalo kong daghan ta nakasulay din nga doon natin amigo kaniadto nga nagsimba sa church. Unya atong iban-ubanan tungod atong tumong purpose para madala nato sila diri balik. Pero ang nahitabo is ikaw may dadala. Di ba? So, dili siya kasaligan. So, kung ikaw lang dito sa kanya, kuyog ka sa mga, mag-close ka sa mga kumpanya nga, kanang mga tao nga walay pangginoo, matakdan ka. Imbis doon na kayo may kinaiya, kunya ang imo magikuyog-kuyugan, mga lain, mga inistoryahan, pamatasan, matakdan ka. Singan anak. Thank you sa pulong sa Ginoo. Salamat, Pastor, sa iyong mensahe. Sa pulong sa Ginoo nga, magpadangat sa matag-usaharan. Na-bless ba ang matag-usa? Amen. So, karon ato ta sa prayer request.